sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo, dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin, sa lugar nga duda sa langit.
sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo, dito kita tong duha. Kuyugi ko mga tuta sa bukid, adto-adto lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Oh, oh. Dili ta
bukid at datos lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita tang duha. Kuyugi ko mga tuta sa puso